and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Samtang biyaan tang panimay nila ni Michael uban sa iyang inahan, sundon taning bahina si Eduardo Samonte. Og kini mauli gani si Rafi Miat. Sulti ha. May husayunon ni. Kay wa na ko makagustos iyang gibuhat. Hilabtanon siya. Siyan, daw na gid wala. Kami rin magsulti. Ingna ha. Dili siya makalakaw. Hantod nga dili mi magsulti. Oh, hala sir, namaon na ron. May abot na. Pasaga! Panaliya! Oh sir, ala ay. Na, sala naman ni oy. Musaka man gid to sir ba, pabuton ta na naman. Usa ka may sultihan, Miat! Ala na suko. Sige. Sige na! Bangag kas ilong. May bangag bitaw rin ako bilang. Hilabot na sa akong mga butang na. Ako rabag yung mahalong alahas. Diyang na pa. Diretso dito ha. Ato ada si daddy ni mo. Nga naman Ay tuwa lamang. Gihulat ka. Padalion ka. Sunod dayan. Ayay. Kabantay man tingali sa gikuha na kong bracelet niya. Daw, manggod. Dili ipagamit ako iyang bracelet. Gitaguan gid niya ang iyang mga alahas. Murag bayot. Nga hilig kay alahas. May pala na to, sir. Nga, ging na. Padiretso na ako ni mo. Dad! Sorry, Dad, ha? Gihuwaman ko lang ni. Gisulob na ko kadali. Nang, tagtanga, Rod. Ay, ano na? Mga dinigikuha niya, sir. Wow na wow. Ay, mani gusto sa mga snatcher. Bidang tantangan na ako metalik ka. Ayaw pagbuot-buot o panghilabot sa akong mga butang. Og mananghid bitaw ko nimo, Dad. Musugot na ka. Nga daw man ka. Usa! Sorry na ko, Dad. Dili na mausab. Ha? Uy. Oh, bangag sa ilongano ka. Dad. Mao ding wa ka mauli gabi eh. Kay may date di ay ka, ha? Taga nag-kiss mark anang imong liogod. Chikinini. Lubig bangko. Stoy, sama na. Ay, ni ko suba, ha? Hain man na yung bracelet mo. Ay. Di kalingawan snatcher, Dad eh. Oy, nahala. Biktima de ka daw. Ay, nagsulo wag mahal ang alas. Ay, kadili. Dili kalungan anag mga snatcher. Sunod-sunoron gayud ka. Ayaw pagsalga sa mong panagsulti, Miat. Utro kang bangag sa ilong. Moy, atiba na ang imong trabaho. Kada kog bangag sa akong ilang. Lakaw na. Sorry, sir. Sorry. Ay, kadang. Ikamkaan. Dili lang. Ipusa na na. Excuse, Dad. Maligo ko. Init. Hingpit ng ulitaw si Rafi. Wa siya masayod sa matuod niyang pagkatao. Wa mahibaw nga gisagop ko lang siya. Mao nga dili siya angay mag-abusar. Ay, salamat. Naumanagi ko sa akong project. Ipas ka ni Ugma. Masayo ko. Mingaw naman. Natug na tingalis mama. Lilion ko. Natug na kiti ay. Kay paong na ang sugas kasina. Si Michael kaharan sa natug di pa ka. Suwayan kong text. Benedix. Oh, si Emily. Sleep ka na. Sorry og natugaw ka. Sige. Good night na lang. Sweet dreams. Ako ba sana? Kamadta ko sa text ni mo.
Nganong wa ka pa matug. Ugma sa school. Sleep na. Love you. Kiss me. Amaw. Dili pa gid angay nga mahibaw-bahin naman si mama. Taguon na gid una namong among relasyon. I-delete ako ang iyang mga messages. Tuhay sobra nga fried chicken. Baw na lang kadto ha. Aron dili ka na makapalit og sudan. Rice na lang mo ipalita. Okay, ma. Thank you, ma. Giro din magluto ang chicken, ma? Oo, kay taon-taon naman to sa ref. Pero wa hinon to maunsa. Na frozen good na sa ref. Ang imong allowance kuha ibabaw sa ref. Okay, ma. Thank you. Ato na ko, ma. Amping ha. Mwah. Amping human sa klase nimo uli dayon. Yes, ma. Bye. Bye. Maayo og barug si Emily. Gwapa puwera buyag. Tuwa sa side sa iyang amahan maliwat ang ilong ug ang iyang mata. Kalipay ko kaha. Kung makahuman gid siya sa iyang kurso. Una siya musud-an ang trato-trato. Wa pa siya. Naguladay ko kapot. Tempa. Kinatawa na. Nagbarok tupad siya ni Sakira. Familiar ko ang hitsura. Husto. Mauna si Samunte. Rafi Samunte. May gipaabot tingali siya. Dili ko mapasabot ka nakakita ko niya. Si Emily, may abot na. Sugaton ko. Emily! Ang buang. Ni ano day? Malas ta. Nag-una day ang guard. Sige lang. Next time na lang. Ay. Ang maayo unta, ug makatultol ko, ug hain siya magpuyo. Aron bisitahon ako siya. Ug ila-ilahon ko ang iyang parents. Dili ko muhunong, hangtod dili ko siya maangkon. Ganina na ka? Hala, naon sa nang naong ni mo? Ngano na? Agi man nagkuko. Ngano na, uy? Si Mama. Suko nga wa ako motor. Gidapatan ko tungkol siya kalagot ako. Lain na di ay niyak masuko sa... Wala din mo pasabta nga gikarnap? Sultihan man. Si Lula mga mismo pasabot niya. Pero lubihan na yung sukuan. Di pa ganis kong magtuno. Pero sige lang, dali naman na maayo. Layo rin istinai. Pong pa nila. Lain na niyak masuko no, manapat man. Unsa nagkahag na laki pa siya, gisukmag na kit ka. May namanggod. Mamayang bisyo. Pero anak lang noon sa amo. Luuyan ni mo. Bigay sa lang nako para mamaayo ha. Sige ba? Pikas be. I love you, Emily. Hala, gitan-atan nila na oo ko. Mga buang ay. Ipaibog tingali ko. Kita mo to si Emily na ko kanina. Gituyo niya na muhawak sa iyang uyap. Gituyo gina niya. Asar man ka, Emily. Mahugaraon niya sa akong mga kamot. Kasi kita naawin mo. Si Samunte. Rafi Samunte. Di ako sa gawas kanina. Kita ko. Mabitaw pag-abuti mo, gitawag tadayin ka. Kita sab ko niya. Mabuta nagdali sad ko. Sira ba gid ay naghatag sa chocolate sa buwak? Sorry lang niya. Ni anak ka. Taken ako. Pananglit, makigsuod siya ni mo. Makigami ko. Okay ka ba? Aw, og ami ko lang. Nganong dili. Pero ug mangulitaw siya, prangkahan gid ako siya nga may tag-iyan ako. Ug kana mao ikaw. Kana uy, kay malate ko. Sige. 5 minutes pa ako na kumusod. See you niya, ha?
O sige, akadete ay. Ano ta mga on sa kantin ha? Dahil bahon akong sudan. Sige ba? Okay, arin ako. Kita kasi sa munti paghawak ni Emily na ako. Kung nakakita man siya, basin ang di na siya musamo kang Emily. Dito sa tapin ay, di ba kanti? Usap ng baon mo. Fried chicken. Si mama ginagluto ini. Ako sab ng paborito. Amo ba? Sige, diha lang sa ka ha. Palit ko rice ug soft drinks ha. Ako na lang, diha ka lang. Kami nagitingali si Michael. Vibes magkain eh. Pagkasabot yun halos sa tanang butang. Paglabaw sa tanang, buotan siya. Pero, iyang mama, laing mandayot na ang suko. Diyan mo nang gidapatan siya. Masamat ko iyang apik o putol. Iwan sa kaugmay pa siya na ako ang girlfriend sa iyang anak. Makadawat ka siya na ako. Ipain mo tayong rice, oh. Oh, Karit lang ha. Wow, na akong sabaw naman ng soft drinks. maluig ipunan pag hindi mong sudain. Mas main na may sabaw. Aron daling matuon ba? Karit lang ha. Sige, sige. Wala na gano'n magtiayon ini. Magdungan o pangaoin. Hipaw aning mama kuyaw. Di lang unta una. Di lang una si angay mahibaw na mong Michael. Wala siya kalibutan nga ako'y nagmaniobra nga magkawat ang iyang motor. Nagsuhol ko og tao. Narang duha ay. Asam na sila paingon. Tanawon ko lang. Paingon sila sa parkinganan sa mga di pasahero. Mag-commute ra si Emily. Pero naaalaki. Misakay na sila sa di pasahero. Ihatod din niya si Emily. Pues, mo na ning higayuna nga matulturan ko ang gipuy-an ni Emily. Sundon ko ang jeep nga ilang sakyan, pero distansya lang ko. Parahan na. Ano lang kumanahog? Lugar lang palihog, Doy. Dali. Manahog sa ka? Ay na lang. Ilang taon ti ka hangtod makasuod ka sa inyo. Sige na. Ikaw ba naghago pagkit ka? Basi dugay ka makasakay ron, inigpalit ni mo. Okay na. Sige na. Bye. Love you. Love you more. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!